and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga kasama niya katapos ang sumpay ni atong sugilanon, Mary Jane. Ayaw ko kampit sa iyang pangan. Ako lang ang may katungod ng mulitok sa iyang pangan. Sasa. Madilin, please. Kunungan na kini. No! No! Ayaw ko dool. Kung mo dool ka, dunggabon ko siya siyang dugan. No! Don't you dare come, Cesar. Ayaw yun. Kung dili ka gustong mas madali ang kamatayon nining babae nga imong gipulin ako. Madilin, please. Why sa si Mary? Naa! Kay iya kang giilog gikan ako. O sige, Ilog. Tungkol din ako kasing-kasing mismo ang mipili niya, Madilin. No! That heart of yours is mine! Nadaha ka lang siya pabutan-butan, baby! Oh, but baby, kung mo mong gusto, sige. Oh, magbinutan ako. As a matter of fact, baby, nag-practice na ko panluto alang sa maabot ang pamilya. And then kahibaw na ko manilhig. Nakabantay ka? Sabihan nabalik na mo? Limpyo na ang sud sa bahay, di ba? Nakauyan ka ba sa arrangement sa mga furniture sa sala? Ako ato, baby! Ako! Did you like it? Ha? Madilin. Andan na ko mamahimong kapikas, baby. Okay na ko mamabdos. Gusto ka og daghang anak? 5? Then, 5 it is. Pero aron magmalinaw ta, I have to get rid with this woman. Kay mamahimo lang siya sa gabal sa kamalinahon sa atong pagpuyo. Oh, shit! May nagpaingon din nga mga sakyanan. Oh, shit! Ayaw pagbiya! Ay! Buhay ko, Cesar! Buhay ko! Buhay ko, Cesar! Sa bar! Harold! Buhay kini kutsilyo! Harold! Patangtang ko lang yung mga gapos sa kamutugtil. Harold! Cesar! Cesar, let go! Pasagdi ko sa kubuhaton niya. Let me go! Ibalik na ko ang kutsilyo! Iha! Trat! Ikaw ang nagtultol ni Harold, hindi mo ba? Mianay kapag yun, bisa nahipos ko na ang imong duha kasakop nga gisigihan ni mo pabantay din ni. Dihang wa na bisan usa kanila mitubag sa kong tawag. Nasiguro ko na nga niya ka o may dautang nahitabo nila. Nahipos na nako ang imong mga sakop, Daddy. Nga nadili naman lang ko ninyo pasagdang mahipos kini babayana. Dad, remember? Muna itong plano ka ni ato dili ba? Nga hipuso ni siya, si Mary. Karon nga nabalik na sinala mamatay na gyud siya sa dayon, Daddy. Come on, help me as I have helped you. I'm sorry, Madeline. Ako ang hinungdan nga naingon kaniyana. Nagdako kang hinatagan ako sa tanan. Then why not give me what I want now, Daddy? I want Mary dead! Busa pa yun na siya. O dinhi kayo na, siguro untang dili na gyud siya makabalik pa. Igo na, Madeline. Husto na, anak. Punungon ta na kini. Cesar, isakay na siya sa akong sakyanan. Madilin. Fine. Gusto mo muhunong nako? Sige. Ayaw na kong pugsa sa pagsakay kay baw sakay nga ako ra. Madilin. Pero sa dili pa ko mobiya. Can I hug you first? I love you, baby. It will never be easy without you. I'm sorry. As you walk out, don't ever look back. Kay may kuhaon ko o makakita ka o niya. Madeline, ho! May pistola kang gisuksok sa imong paa! Hindi na ka, baby. Kung dili ka maangkon, dili ka usab maangkon ni bisan kisang babae. I'd rather see you die. No! No!
ko. Fausto. Shit! Fausto. Ibabag siya! Oh, anyway, lalo ko man sa mahot dun mo. Kay dili ko makatugot na magbalipayon mo while I am being miserable. And so, Ang bilis! Cesar! Cesar, ayaw kinikilugap! Ayoko. Cesar! Ka! Cesar! Ayaw! Cesar! Baby, Madeline! Madeline, pasilo ako! Dili ko tuyo nga! it's okay, baby. I can rest now. My heart can rest from pain. All I wanted was to be with you. Stay with you. Karon na may lain ka ng Kemal. I'd rather die. Sa ayo. Basula ang imong ugalingon. Aba, kay sama raw sabi nga patay ako. Kung waka magdagdali. Dadun ka na po sa ospital. Dili na ko makaabot pa. Madeline, Just hold me one last time. Madeline, Madeline. I love you. Mas Madeline. Madeline, I'm sorry. Suma sa makuting pagduki-duki ning labang hukmanan, ikaw Cesar Elizondo, napamatud-an nga usa ka self-defense ang imong gihimo o napamatud-an ni ining labang hukmanan nga ikaw way sa and so order. Anak, Nay! anak. Nay! Salamat, Diyos ko. Salamat. Hey, Hi. Let's go. I never thought nga moabot kining higayon na. Gakon kanus ako makatuon nga may gugmang tinuoray. Makatuon usab ko sa pagbuhi. Harold. I love you. Nasayod ka gyud ni Ana. But I guess I will have to live up to the saying. If you love someone, set them free. Harold. And so, I am setting you free, Jane. Harold, unsay put ni mong ipasabot. Manlar ka na ta karon paingon sa laing naso, di ba? Muapas ta ni Elena. O dito ta, ipadayon ng atong wa madayon na kasal, di ba? Dili, Jane. Magpabilin ka din sa Pilipinas. Where I know your heart is. Dili ti ka mahimong igapos sa usa ka kaminyoon. Nga bugtong ako lang ang nagmahal. Mahal ta ka. No, Jane. You cared. But you don't love me. Harold, Nasayod ko kung si kinsa ang matuod di mong gimahal.
o gitugyan talaga nga ito niya. Harold, I want you to be happy. Deserve na ni mo. O basag din pangitaon ko usab ka na ganito sa laing dapit. Apan sa dili ko pa ka na buhaton. Basag din pangitaon ko una ang akong kaugalingon. Aron kung moabot na ang hustong babae, nga alam yun ako. I am already fixed. Harold, unsaon ta kapag pasalamat sa tanan mong nahimo. You don't have to. Just be happy, and I will be settled. Harold, Harold. Let's go. Sa dili pa ang tanan. Magdungan ta pag-adto sa airport. Labing siguro, ato na karon si Cesar o ang iyang ginahan. Mularga na usab sila karon, paingon sa laing nasod. Unsa? Here, dawatan eh. Calling flight number 612, bound to New York. Nay, Anak, nagkasabot ko si mong gibat. pasimpag dito sa laing nasod, Nay. Magkataon ako sa paghikalimot niya. Excuse me. Bugat na ko bag. May mo ba imong dagon? Habi? Oh. What? Malayga mo karon sa nanay paingon sa laing nasod, dili pa? Biya ang balangday ni mo imong asawa? Mary. I love you, wifey. I love you. I'm sorry. I'm sorry kung huwag ko mamahimong maayong panad yan mo. I'm sorry. Kung napasakit ang tika. I'm sorry ko. If you jump, I jump. Ugod asa ka, at tuusap ko. Lusot ka na. Kaganiha pang itawag ang atong flight number. At ito magsugod og bagong kinabuhi sa laing nasod. Diin way makapahinomdom nato sa tanang kasakit. Happy. I love you, wifey. I love you, Happy. Thinking I'd be strong. I don't wanna talk. Og din mga higala natapos kinatong sugilanon, Mary Jane. Kini mong sugilanon gisuwat ni Martis Parba Albores ug ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Jewel Bense, recording editor Randy Tayad ug Ariel Mangkao, soundman Aldwin Nacurda. Ug mga higala niyang mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel ni Mary Jane, Marites Parba Albores, Cesar, Randy Padayaw Susong, Madeleine, Maria Teresa Tiro, Harold, Oji Kumpuk Rakasa, Josefa, Monique Di Gracia Sasidon, o sa papel ni Fausto June Caraca Pujanes. Inabagan nila ni Carol Marihikain, Jerry Haka, Jennifer Dato Minyosa. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kahanginan, Jewel Binsi, manamilit ug muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!